Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, ang kalampusan sa atong mga paningkamot sa pagwagtang na niining atong giantos nga pandemic nga COVID-19. Padayon sa natong iampo dinhi sa misa ang atong mga benefactors and donors nga mahatag usab sa Ginoo ang ilang mga gipangandoy karong mga panahona. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mga igsuon, sa walay duha-duha na hinumduman pa ninyo giunsa namo paghago, nagtrabaho kami adlaw ug gabii aron dili kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Kamu ug ang Dios mga saksi namo sa kaputli, sa katarong, sa kawalay apan sa among pagpakiguban kaninyo. Nasayod kamo nga among pagtagad kaninyong tanan sama sa pagtagad sa usa ka amahan sa iyang mga anak. Gidasig kamo ug gilipay namo ug gitambagan kanunay sa pagkinabuhi nga makalipay sa Dios nga mao'y nagtawag kaninyo aron kami makaambit sa iyang gingharian ug himaya. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay kaysa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe, namati kami ug gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagbuhat diha kaninyong mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gisusi mo ako, ug nakailaka ka nako Ginoo. Gisusi mo ako, ug nakailaka ka nako Ginoo. Asa ako makapaingon halayo sa imong espiritu, sa imong atubangan asa man ako makahimo pagkagiw kun muadto
didto ako sa kalangitan, tua ikaw. Kun musalom ako sa kahiladman, tua ikaw didto. Gisusimo ako, ug nakaila ka kanako Ginoo. Kun mulupad ako uban sa kadlawon, kun mupuyo ako sa kinalay-ang ulanan sa dagat, bisan didto ang imong kamot, nagaaga ka nako. Ang imong tuong kamot, nagagunit ka nako pag-ayo. Gisusimo ako, ug nakaila ka kanako Ginoo. Kun muingon ako, magatago gayud kanako ang kangit-ngitan, ug ang kagabion mao'y makong kahayag. Kayang maong kangit-ngitan, dili ngit-ngit, ug ang kagabhion nagasiga ingog adlaw. Gisusimo ako, ug nakaila ka kanako Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, sama kamo sa mga panteon nga pinintalag puti nga maanindo tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornohan ninyo ang mga monumento niadto mga maayog kinabuhi. Og nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo
ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon, gisusi mo ako sa tisumpay o nakaila ka kanako, Ginoo. Nakaila mo anang inyong tupad. Gisay nga na. Kaila mo nako. Kisay nga nako. Oh, kanara inyong nahibawan. Pero kining Ginoo, pag ingong nakaila ka nako, matod pa sa atong tubag sa Salmo ang mga stanza, bisag asa pa ko paingon, bisag adto pa ko kinaladman sa dagat or kinatumyan sa panganod, imo kong gimonitor. Bisag tua pa ko sa ngit-ngit, dili ngit-ngit para nimo, murara siyag hayag sa adlaw. Kamo, kita, kaila ta na atong tupad, pero wa ka kahibaw, oy, unsay nasod ana. Wa juga kahibaw, way siguro ga plano na nga patio na kakaron. Way siguro ang una-una ana, gasigi nagtamay nimo. Simba-simba yan yung animal dako, murag gyud magbuhat og sala. Wa ka kahibaw na. Nya magising-ising na, ayo, morning, yawa biyang dako, simba biya. Diya na dire. Bisan kamo mga banag asawa, kaila lang mo nga imo ng bana, pero ambot nakaabot ba ka og 40% ang imong nahibaw-an sa iyag yung kaugalingon. Oy, pilar gud mo ka oras magkuyog. Bisan ganig magkuyog mo, wa man ganig kahibaw kon sa iyang ginahuna, no? Ay siguro nga gahuna-huna na no sa ni matay buang-buang dako eh. Wala kahibaw. Pero ang Ginoo matud pa ni Kristo ang inyong gihuna-huna o kanang nas inyong kasing-kasing ako nang nahibaw-an. Usahay gud kita mismo wa ta kahibaw unsay atong unsay ato bang tinuod ba nga hiyas ba ang Ginoo nahibaw-an. Mao na nga matud pa niya, tan-aw na ko ninyo karon murag yumog mga pantiyon. Diha ba sa kanang bahak noon di man kay nindot ang ato mga pantiyon diha. Pero arang-arang lang yapon kay gipintalan og puti ana. Nya unsa may nasod ana? Oy, taong batia. Dili ikabutag lamisa. Bitaw. Ganang naa diha sa kuan nindot man na sa anang sana Manila Memorial. Pertim kani mga mahala ana kanang mga marmol niya gihimuan pa yung mga balay-balay diri nya og di wa say balay-balay purtig yung sinawa sa kanang kuan ba nang iyang gilubngan nang ipa babaw sa yuta ba nindot kay sa tan-awon wa man gani among balay ana nani ba granite yu ibutang purting ninduta lisod magitana dinhi sa tong simbahan dugay kayo nahuman ang donasyon ani pero dito sila sus ninduta purting dagkuha apit mo mga 1/4 aning simbahan nya puro ginanindot kay tanawon ug magtan-aw ka ba tanindutan ning balaya susiha ang tuasod. Oy di ka kailag dato ba ni ngano man hugaw baho mao na ingong Kristo bantay mo ha pagbantay gyud mo basig nindot ra mo tan-aw sa gawas sulob-sulob aning sutana la nindot kayo butang-butang anang bilo sulob anang puti. Oh, naasa yung mga nag-serve diri anak-anak gyud murag gyud kana bang nitahod gyud pare ba pero sige dito gingon di gyud mo bahis kolekta ning animal nako di mo bahis kolekta daw ni daw sige lang nig pangasaba sig pangasaba basin ba yango-yango la na ingon desya ingos Kristo nindot kay mo tanaw sa gawas mga balaan kay mo tanan pero ang sod ay ninyo napuno sa sala. Kanang sala di ay ang tan-aw ana ni Kristo mura na siya lapok, mura na siya kana bitang nadugta nga unod
sa minatay. Ingon anak kahugaw ang sala. Muna si Kristo ang Ginoo na naog Diyos kalibutan aron limpyuhan ta anang hugaw kayo nga giaysing-aysingan sa yawa nga murag nindot. Di ba ang sala nindot man buhaton? Hasta kay pare. Sus. Lami anang sala. Pero gibutangan ra na skilid og kanang murag icing ba nga nindot siya tan-aon. Pero ang tinuod gid ay sa sala is very poisonous. Makamatay, makahilo ang sala. Kamo na mo roy sala. Tubag. Oh, patyon mo. Patyon. Gabutang na mog hilo, gabutang tag hilo sa atong kaugalingon. Kami bitang mga pari og di gimi magamping, apil na ng mga madre niya maghimo gyud og sala. Patay gyung bukasyon ana sa madugay sa madali. Patay gyung bukasyon. Ingka na malagi pa der uban nga wa gyud mamatay ang bukasyon, pari man lagi gyapon. Og di man mamatay ang iyang pagkapari, sige lang gyapon siya pari, patay na ang espiritu sa pagkapari diha niya. Bitaw. Sa inyong tanaw aning nagwali, buhi pa ni o patay na? Buhi pa. Sa unang pagbasa, si San Pablo, mura siya ng hambog. Mura siya ng hambog ba? Siya kamo, nasayod gyud mo giunsa na mo paghago. Wa gyud mi maghatag ninyo kabugat. Ang gihatag na mo ninyo, kalipay o kadasig. Kana bitang mga tao nga wa kayo isala, makalipay o makadasig. Kanang mga tao nga daghang igsa, makapa-discourage, makapaguol. Ambot og ang mga lektor kada nako so dire madasig ba kasi hala father boy di misa yes ana or hala si father siya no og mao na ganay akong impact nila makasasala gyud ko oh ana mustander makak sa niron sila ayo kira father boy dasig ra kay min pero ang singot ay nang hagas ang singot ambot lang basta ni si San Pablo nga makadasig kamo inigsod ako dire misa mo kisa karo pare no inigsod ako malipay mo inigsod ako dire nga istorya ingon sa buro hasta taas na sa rusumili ani taas agi oban nyo dahil lingi nga to pakitaon si kumulingi sa kanang orasan as luyo ba way mga batasan. Kamu ba'y barog diri, yaw-yaw ba? Kamu sa no? Mo na usahay, no? Inaana ta. Kana bitang ang impact ba? So sayo na kayo i-check unsa may impact sa imong kinabuhi nga tus uban. Kung naay pipilang naglagot nimo pero jutay ra, nya daghan kaayo ang nalipay og nadasig nimo, you are doing good. Pero nabaligan ni jutay ra ang murag nadasig nimo, nya daghan kaayo ang na discourage, naguol nimo kana bati na. Mo na si Kristo, libuan ka mga tao ang nadasig niya, pero dunay pipila ka pudyot kadtong mga Fariseo, kadtong mga high priest, kadtong mga leader ba nga nagsigig plano nga patyon siya. Sila sa si San Pablo, portes ang daghanas na dasig nila, pero dunay pipila nga nagsigig lotos nila. Kasagaran Dios dili makauyon aning Dios non nga mga buhat. Kinsa man? Ang kanang mga leader ba? Mao gini di kauyon. Kana bang mga tao nga naay gahom, ang mga dato, mga gamhanan o mga sikat nga mga tao. Mura na silag kasagaran ba di hinon tanan kasagaran mura na silag ma-insecured basta parte na Ginoo nga mga buhat sama nang pagtug-an sa tinuod. Kana bang pagtug-an sa tinuod? Dios no na o yawanon? Malipay mo sa tao nga mutug-an gis tinuod. Istorya. Malipay gyud mo? Oy, ay kog ingna.
Tanawan na inyong anak nakaroy gibuhat nanguha kag kwarta dito sa pitaka sa imong bana. Nya nakitaan sa imong anak, nya moingon dayon ka, ay tug ang papa nimo ha. Bad man na ma mutugan ko. Sige tugan mo ko. Masulti mo. Ha? Masulti dili. Di ka maglagot ka. Kanang imong isig ka tao nga moingon nimo, ikaw ba day? Daw kay kagyuta. Gamay na lang kay mig-agianan. Imo pag yung koralon, di juga kahatag na mong agianan, nga sugo mo nas Ginoong panghinatagay ka mo, anong kusog man kay ka mangangkon? Malipay ka ng tawanan? Ha? Naraman di ay. Paras bitaw na ako, sige ko gyaw-yaw, ba? Murad, pangasaba na gutugod. Giingnan bitakos usas na minaw, nga grupo man to. Anderson na ako, dilo ko musulti kay inyo niyang tres apon. Giingnan kus usas na minaw nga wadyo ko nag-expect niya ba? Father, nindot magay ka mo humili. Wa man nimo mapuyi. Anak ko. Ni anak ko nindot magay ka mo humili, Father, pero murag wa man nimo mapuyi. Murag lagi ko gibubuag ayos nga usa ka sa kabaldi. Nga naman, tungod kay usahay manggod, kana bitang ipamugos na nato ang atong kaugalingon. Timan ang atong kaugalingon, murara ni siyag pantiyon, hugaw. Nyagmauna ni ang atong ipamugos ngadto sa atong isigkatao. Ang atong mapaambit ang hugaw nga niya nato. Si San Pablo sa unang pagbasa niingon siya, salamat ninyo mga taga Tesalonika, kay gidawat ninyo ang mga pulong nga among gisangyaw, dili ingon nga gikan og tao, kung dili ingon nga gikan gayud sa Dios, kay mausad na ang among gipaningkamutan nga ang among mapaambit ninyo mao ang pulong sa Dios, dili ang among kaugalingon. Mo na nindot kayo kana bitang asawa ka nya ang imong isultis imong bana pulong sa Dios, dili ang imong gusto, ang gusto sa Dios. Pagkaninduta na, gaan kay na dawaton sa imong bana. Nanglitan, gikan siya dito gainom. Nya moingon din ka, dong, ako ba kay nahigugma magyug ko nimo no? Naguol ba ya kung nahubog ka, nya pirmi-pirmi kang mahubog. Kay I love you very much ba ya gyud. Ang sana, pulong nas Ginoo dili. Anya sa may bation sa imong banag kadungog ana. Ano siya, ay, wala ka, ako nagod-igod, agbay-agbayan, baka believe ba ginagawa niya ako asawa, oy, Jesus, kabuutan yun, wajud ko, masayo pagpili, ane, ano siya, nindot kay paminahon, di ba? Pero ingna ko no inigbalik, ikaw ba, sige kag inom, masa gahuwat kang masakit kang buanga ka? Natay kwarta, nga ikabayad ang pa-ospital ni mo dito, nga puno ra ba kayo mga ospital? Wa ra bay ka postelan, ospital, kilisod kita bugas din. Ikaw sige nung kaglala dito. Sunda ka pag una wa gyud kay buot wa gyud kay buot, irresponsable jud kay ka kisa man ng pulong. Ang bation si mong bana nga hubog. Us baro buanga ka piti ka buanga ka ba biyawa kang dako, animal ka nya adto din na dito manghapak dito sa imong mga butang peste ni kinabuhi animal ni magmaoy na mga buak pa ng inyong mga plato. Wapay siguro, lagong pa ng naong ni mo. Kakuha mo? Sugod karon ko na be. Practice ko na imong tupad. Paambiti ko na nagpulong sa Ginoo. Sige, ready? 1, 2. Ang pulong sa Ginoo atong ipaambit. Gugma, pasaylo, pagdawat, pag-alagad, pagsuporta, pagdaig, nindot kay na. Ako kuwang sa kuwana. Ako na nirong sugdan, inigabot na mo dito, ikaw mas misa. Nagatimaan naman yung mga buang-buang. Pulong na sa tao lagi. Binuang gini nga ako. Nagtimaan na nirong mga buutan akong kauban na rin. Ganyan tanaw na to, bitaw. Tanaw na to. Mangayo tas Ginoo. Daghan magitagi pangayo. Maayo tas COVID. Maayo taning unsa pa ni. Malikay taning mga COVID.
Porti maging itong pangayo, ana, i-appeal ka na itong pangayo. Lord, ang ako untang kaugalingon, dili unta nako maoy ipamugos ngadto sa uban, kung dili ang imo untang gusto mauntay akong ipamugos. Ana, ang imong kaputli, ang imong gugma, ang imong kamaluluyon, ang imong pagkamasinabtanon, ang imong pagkamaalagaron, mauntay akong ipamugos. Kana bang inigabot sa inyo magsukad dahil kag pagkaon niya mingon na imong bana, ay ayaw na lang, ako na lang sukad. Ay sos, ako'y magsukad. Ana, ipamugos gid nimo ba, no? Ang imong anak, imong tagaan dito og load, sama daghan pa man kog load. Ay sus, dawatan ang load. Oy, sabi ka. Naon niyo ba? Iglakaw sa imong anak laki, daang ato siyang motor, ibo din tagaag additional nga 500 dong imong pocket money. Ay ayaw naman, di naman diri. Ay sus, dawatan na. Tanawa, di ba? Isuyop dahil na dito sunahan. Ay anaw na ninyo ipamugos. Ana, gatos inyong silingan, imong butangag suga ilang agianan kay ngit-ngit kaayon sa. Ay day, ayaw na lang nagbutangi kay makaya ra gid namo diri magon may suga. Ay sus, ayaw na lang diha lang na karon dili mo mga pandol. Ni ato i-charge sa imong balay. Inyo nang buhaton. Uy. Congrats. Congrats sa mo buhat. Ginang mo buhat manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, diha sa kaalam, kita gitudluan sa Dios pagbuhat, sibo sa Dios nung kabubuton. Mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa atong panginahanglan ug muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga matinud-anon sila sa ilang mga saad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa kalibutan diin ania kita magpuyo, nga hatagan kita sa Dios ug kalinaw ug kauswagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga igsuon natong nangamatay na, nga ang kahayag ni Kristo magdanag kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ginoong Dios, imong gihatagan ang mga santos sa langit nung kaalam. Ihatag kanamo ang among gipangamuyo kanimo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, luwabot ka namo ang imong gingharian, batuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kaladnon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Ginunua, luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ko angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami.
San Vicente Ferrer, iampo mo kami. manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalimpyo, divine, sa mo na cleanliness, divine nga kaputli, no? Divine purity. Nya mahitabo ra ni siya kung ang atong buhaton ato gyung ipaambit ang Diyos nun nga mga hiyas o mga buhat dili ang atong tawhanon nga mga gusto. So update sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots, ang nahalin as of yesterday ning abot na og 3,150 slots. Pakpak. Abot na yung 3,000. So 26,350 slots na lang ang nahibilin. Jutay na lang, no? So salamat kay sa mga taong nagsigig palit, nagsigig balik-balik og palit, og nangandoy pagyod nga makapalit. Katusang wa gyud palit-palit. Asin pa day madasing mo sa di pa mo mga matay. Di bitaw. Support lang kita ni. So trabaho man ni sa Ginoo, kita instrumento raman ta, ug unsay gihatag sa Ginoo ato lang sang ipaambit. Gifted to give. So karong adlaw mag-meeting mi sa core group sa Kapilinha, ila mang gipili nga ni mag-meeting dinhi. Magkita-kita meron ato ning tan-awon og di bata nila kuanon saban. Bitaw lipay sila. Nalipay kayo ang core group gikan ni Archbishop Palma hangtod sa mga leader sa WAF Philippines. Aning atong kampo ngadto nila. So salamat kay mga parishioners online o territorial. Pero nga ko lang yung ihangyo, i-text lang yun or i-message ang inyong detalye sa donations. Name of sender, sa itong code number or reference number or tracking number sa transaction, o niya ang amount. Ayaw jud kalimot og text ana aron atong ma-monitor properly. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kayo'y may katulad